Philippines 25 key Pope Francis resign. Reason number 11. RDR. Research, discover, reflect, the Sunriser. Friends, kaibigan ko, the 109 million Ophidians sa Filipinas worldwide and the 7.8 billion people around the world. Magandang araw po sa inyong lahat. Tunos los santos, mayong pagsaulog sa kapistahan sa tanang mga santos. The saints, ang mga santos, this day is the day in honor of all the saints. Now, we have to reflect that the church is divided into three. The first, mao ang militant church, and we are the militant church. The second, mao kini ang church suffering. Ang mga kalag nga wala makapasar niining kalibutan, and so these souls are suffering, and yet by virtue of our love and dedication, we offer our prayers for these suffering souls. Mahiladlad kini, mahiabot kini sa gingharian sa Diyos. Mahimong santos in the future through our prayers. These are the church suffering. And the third, mao kining gitawag og mga santos. The church triumphant. Church triumphant ang nangamatay nga mga tao nining kalibutan nga tua na sa langit. And these kining mga santos, todos los santos, nabahin kini. Ang nangamatay nga mga santos nga tua sa langit classified as the patriarchal saints. Gikan sa panahon ni Lolo Adam hangtod na ngadto na ni Lolo Noe, downward mga patriarchal saints. Ngadto na sa mga apostolic saints, the 12 apostles, ug ngadto na sa canonized saints, mga santos canonized by the church. Ug mao kini ang libro sa canonized saints, the life of the saints, mga santos. And mga popular saints, o ingon man usab ang dili popular saints, not canonized, mao kini ang todos los santos, tanan nga mga wa mailhi apan atua na
sa gingharian sa langit. And this day is the honor, this celebration of the saints in heaven. The reason bakit nga naman, because the purpose of the foundation of the church is to sanctify the people. Himuon ang mga tao nga mga santos. The terminology of the other religions gitawag kinig maluwas, salvation, and the terminology insofar as the Catholic Church is concerned, mao ang mga santos. And so insofar as life is concerned, there are two kinds of saints. Mga santos nga nangamatay, wala nay lawas, kalaglang ang nahibilin, ug ang ikaduha, mao kini ang mga santos nga mga buhi, the living saints. Now our main discussion for today, should Pope Francis resign? Reason number 11. Violation of the purpose of the church foundation. Violation of the church, the purpose of the church foundation. Ngano ba? What's the reason? Remember, the first commandment of God, not the 10 Commandments, wala pa ang 10 Commandments. Long years before the 10 Commandments gihatag sa Diyos. On the moment that God created the first batch of people, prehistory, before, sa history period, the commandment of God is, go to the world and multiply. Sanay, it was the very first nga commandment. Go to the world and multiply. And, according to Reverend Father Sidlito Clement, the first call of God is to sanctify. Ang unang tawag sa Diyos, mao ang pagbalaan, to sanctify. Reason, because God founded His church in order to sanctify His people. Ang hinungdan nga gitukod sa Diyos ang simbahan is to sanctify the people, and the output, the function, the purpose, the causa et urico est materia negote, the very cause and the very origin for the foundation of the church. Ang hinungdan o ang lintunganay ngano nga gitukod sa Dios ang simbahan para masantos ang mga tao. That's salvation. And so pag He's got the output, the result, the finished product, ang produkto sa efforts, ang bunga sa paningkamot sa simbahan, mao nga kitang tanan supposedly masantos. And the terminology of that masantos, 1 Timothy, according to Saint Paul, 1 Timothy chapter 2 verse 4, tinguha sa Diyos nga kitang tanan maluwas. And this salvation essentially is sanctification. Saint Peter, unang Santo Papa, may padayag niya na. 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16. Kana mo'y giingon nga pagmasantos. In other words, God founded His church for the purpose nga ang people, the people of the world, the 7.8 billion people of the world will become saints. Nga kitang tanan mahimong santos kung patay man kadtong atong mga igsuon nga nangamatay na, they are called church triumphant.
church triumphant. Nangamatay sila, pero ang mga kalag, tuwa na sa langit, church triumphant, because they are called saints. Question kita karon. Kinahanglan pa ba nga mamatay? Should we die first so that we will be declared saints? No! There is no need to die in order to become a saint. Because ang pagkasantos, it is not an element. Death is not an element to become a saint. A person necessarily be a living saint. Buhi nga santos. Buhi kita nga santos. And that is santos, santos, santos. In what manner nga masantos ang tao? Sanctification. Nia ang pamaagi. Sanctification, holiness. This holiness, mao kini ang giingon ni sa formula 1 Peter chapter 1 verse 15 to 16 equals Sirach chapter 2 verse 1 to 18 times Matthew chapter 5 verses 1 to 12 plus Matthew chapter 6 verses 19 to 21. Unsa bay gipasabot? The fruit of labor of the church authorities is to make His people saints, mga santos. And that is the function of the church, to sanctify the people according to St. Peter chapter 1 verse 15 to 16. In what manner nga masantos? According to the book of Sirach chapter 2 verse 1 to 18. Muabot ka na to ang mga trials and temptations of life. O diha sa mga trials and temptations of life, ang atong dungog isugba sa kalayo sa kaulawan. Tanang mga pagsulay. But God said, do not retreat, do not withdraw. Das, padayon, hangtod magkabot ang kalampusan. Because in that's the law in Sirach chapter 2 verse 1 to 18 is the law of temperance, moral law on temperance, moral law on fortitude, moral law on sacrifice. Mao ang mga virtudes of the militant church. We are the militant church. And once we succeed, magmalampuson ta, then we will be the triumphant church. If buhi kita, then triumphant church. Buhing santos, triumphant church. Ang nangamatay, church triumphant. Santos nangamatay, church triumphant. Buhi nga mga santos, triumphant church. 2 Timothy chapter 4 verse 8. Kuruna sa kadaugan, purong-purong sa kadaugan, purong-purong sa kaluwasan. That's our crown. And so there's a guide. Para masantos, one should sacrifice. Das. Carry the cross. Carry the cross. Move forward. Carry the cross. And so, in carrying the cross, si San Mateo may pamatuod para masantos ang tao. And this is the gospel for today. Matthew chapter 5 verse 1 to 12 or 3 to 12. The 8 beatitudes. 8 ka mga beatitudes pagpasantos sa tao. It is armed with all the virtues. Bulahan ang tao. Bulahan ikaw kung gibugal-bugalan o kaha ikaw gilutos. Kay imo ang gingharian sa langit. Mga kabulahanan sa tao. Well discussed na kada sa mga gospels. Humili. And so, that 8 beatitudes, mahimo ka ng complete
that Matthew chapter 5 verses 1 to 12, mga hiyas, mga virtudes, beatitudes, mahimo kining mahingpit. And then the formula is Matthew chapter 5 verses 1 to 12 plus Matthew chapter 6 verses 19 to 21. Ug unsa man kining formula, take note, kung masakit ang lawas sa tao, now the corona period, corona virus period, muadto sa doktor na ay RX, and that RX is prescription para maayo ang ubo sa tao, maayo ang hilanat sa tao, in order that doctor has to treat that patient, and there is a necessity for a prescription RX. And the RX for the sickness of the soul, it is sanctification. And the formula of RX, that is CPA, Christian Public Accounting, is 1 Peter chapter 1 verses 15 to 16 equals Sirach chapter 2 verses 1 to 18 times Matthew chapter 5 verses 1 to 12 plus Matthew chapter 6 verses 19 to 21. O kung sa man ang unod sa Matthew chapter 6 verses 19 to 21, nag-ingon si San Mateo, ayaw ka mo paghakot o mga bahandi sa yuta, kay kutkuton lamang ka na sa anay. Kung dili paghakot ka mo mga bahandi sa langit, kay way anay nga mukutkot niya na. Hain gani ang inyong kasing-kasing at usab ang bahandi. And this refers to the wealth to heaven. And this wealth to heaven is explained by Saint Paul. Gikan ni San Mateo, gipadayag kanin ni Saint Paul diya sa Galatians chapter 5 verses 21 to 22 to 24. These virtues are the fruits of the Holy Spirit. Kini ang mga bunga sa Espiritu Santo. Kini mao ang mga virtudes, virtues. And if we took on virtues, there are 9 choirs of angels. The seraphims in heaven, siyam ka grupo sa mga angheles diha sa gingharian sa Dios. The first nearest to God, mao kining grupo sa mga angheles called seraphims in heaven. Next in ranking, cherubims in heaven, cherubines. Serapines, cherubines. Next in ranking, thrones in heaven, klase sa mga angels called thrones. Seraphims, cherubims, thrones, powers in heaven, klase sa mga angels, gitawag powers in heaven. Dominations in heaven, mga grupo sa mga angeles, dominations in heaven. Next, unsa ba? Dominations, powers, principalities, virtues in heaven. So, ikaunong nga grupo sa mga angeles, gitawag og virtues. Of these virtues, virtue of discipline, virtue of humility, virtue of honesty, virtue of kindness, virtue of generosity, virtue of understanding, virtue of cooperation, virtue of respect, virtue of faith, virtue of temperance, virtue of justice, virtue of fortitude, virtue of prudence, virtue of faith, virtue of hope, virtue of love, all other virtues, virtue of responsibility, ug uban pa. Kini mao'y mga ngalan sa mga angheles, the 6th group of angels called virtues. Nga mao'y musud kanato mao'y mugiya para mahimong santos. Virtue of chastity, virtue of self-control. The names of the 6th group of angels, virtues, nga mao ni moatud kanato ngadto sa pagkasantos, called the wealth to heaven. And so, ingon niya na ang mahitabo. Now, the question karon,
Ang una gyud nga sugo sa wala pa. Sa wala pa. Because ang prehistory period, millions of years, diha na'y tao. Wala pa si Lulu, Adam, and Eve. Take note, that's prehistory. Prehistory. And from Lulu, Adam, until now, it's 6,020 years. The history period, during Moses, panahon pa ni Moses, gihatag ang 10 Commandments. So in other words, it took several years sa diha nga gibuhat ang una nga grupo sa mga ginikanan, giingnan, conjugal reproduction. Conjugal reproduction, pagdaghan sa tibuok kalibutan. And the first call of God, according to Reverend Father Clement of the Birhin sa Kalinaw Mayong Panaw, ang tumong, ang unang tawag sa Diyos sa katawhan, mao ang pagpasantos, life sanctification. For that reason, God founded His church and instituted the 7 sacraments. These 7 sacraments, mao ang pagpasantos sa tao. That's the point. The 7 sacraments, pagpasantos sa tao. And one of the 7 sacraments is the sacrament of matrimony. Now, niining puntuha karon, natuman ba kini? When Pope Francis declared for the states to pass laws to protect the homosexuals, to give them the right tagaan og katungod nga magpuyo as couple, is there no destruction of that sacrament of matrimony? Dili ba kantalita? Dili ba bugal-bugal ug tsampa-tsampa? And what happened? It is through civil union. Civil union. And now, niining puntuha karon, another reason why God founded His church. Unsa ba ang hinungdan nga gitukod man sa Dios ang simbahan in order para gyud maghimong santos ang katawhan? The very reason is for the conversion purpose, to convert the people, the sinners, to sainthood. Romans chapter 12 verse 21. Para masantos, gikinahanglan nga ang mga makasasala, kita ang mga makasasala, we will be converted from the state of sinfulness to the state of sainthood. Gikan kita, luwason kita, kay naglunang sa sala. Sa diha nga niya kita nalunang sa tunaan sa pagpakasala, luwason kita ngadto sa kapagsagrado. And how? Unsaon pagluwas? It is through the formula of conversion. And this is what Saint Paul has emphasized in Romans chapter 12 verse 21. Unsa bay giingon ni San Pablo? Dag-a ang dautan, ayaw padaog sa dautan, hinunua dag-a ang dautan. Conversion. In other words, dili pwede. It is wrong to light off the candle and the darkness shall dominate this earth.
Dili ang kangit-ngit mao'y mudaog, kundili ang kahayag, its delight, mao'y sidlak kini mudanag sa tibuok kalibutan. That is the object evidence of conversion. Question on the issue of the immoral, intrinsically disordered relation between women. The intrinsically disordered relation between men. On the intrinsically disordered relation of gay couples. Niini karon, unsa ba ang gihimo ni Pope Francis? When he was interviewed sa airplane, bago pa gyud siya ng Santo Papa, padulong sa Buenos Aires, gipangutan na siya, what is your stand about gay couples ug uban pa ning homosexuals? What was his stand? His stand, who am I to judge? Who am I to judge? They are the children of God. Imagine. Is there no act of following Pontius Pilate? Si Poncio Pilato sa diha nga si Jesus, gidala ni Poncio Pilato. Pontius Pilate know that Jesus has no sin. Nasayod siya nga wa makasala si Jesus. But what happened? Because nahadlok siya sa mga tao, aron magkapanghunaw siya nga wa siya kalibutan ug patyon nila si Jesus, busa nanghunaw siya. Nanghunaw. Tumin nga wa siya labot kung ilansang sa cross si Jesus. But what does it mean? A person who knows what is supposed to be done and yet he did not know has committed a sin of omission. Ang tao nga nasayod, unsay angay nga buhaton, apan wala niya kana buhata, nakasala sa dili pagbuhat sa angay nga buhaton. That is sin of omission, matud pa ni Santiago, James chapter 4 verse 17. And so, it is tantamount by the act of omission of Pontius Pilate. It is a constructive commandment nga siya ilansang sa cross. Umoy hinungdan sa pangadjion, gilansang si Jesus ubos sa sugo ni Poncio Pilato. Bisan there was no express commandment ni Pontius Pilate nga ilansang sa cross. No express commandment. In fact, nanghunaw siya. Pero ngano man sa pangadjion, nag-ingon, gisugo ubos sa sugo ni Poncio Pilato by implication. It is not what is said, but what is done is recorded. For not doing, unsa may angay buhaton ni Poncio Pilato, muingon siya, he has to stand. This person, this Jesus Christ has no sin, therefore he should be exempt, never to be punished. Barugan ka na niya. Iyahan ang barugan. Pero nahadlok, cowardice. Nahadlok si Poncio Pilato, nakawad-an siya sa iyahang gahom o kaha sa iyang kinabuhi. Ug busa gipatoyangan niya ang gusto sa mga tao. Untod nga gilansang sa cross. He did not stand. Wa siya mubarog. Unsay insakto. In the case of Pope Francis, when he was asked, did he firm stand, defining based on the catechism of the Catholic Church that kind of relation is intrinsically disordered, immoral, and therefore that should be corrected. Exercising that
teaching authority of the church. The purpose is conversion of sinners. Gihimo ba kini? No! Nang hunaw, who am I to judge? And so the justification, we are children of God. A church authority is to. Unsa ba? You have that authority. You know what is sinful, what is not sinful. And being an authority of the church, you have to define that is not correct, that is correct. But when you say, who am I to judge? You are refusing to perform your basic function, to teach what is right, what is wrong. You refuse to do the chair, to say that is wrong, that is correct. And if you cannot decide what is right, what is wrong, then you cannot expect to save the sinners from the slavery in the caves of sinfulness. Dili maluwas ang tao gikan sa lunang sa pagpakasala, kun dili tug-anan nga kining imong gilubluban usa ka sala nga supak sa kabubuton sa Dios. And because of that sin of omission, unsa bay nahitabo? Is there a conversion? No! You cannot expect conversion, which is supposedly the very rationally the reason for the foundation of the church. Romans chapter 12, verse 21. And so, take note, if a person commits sin of omission, it follows to commit the sin of commission. Take note. If a person commits the sin of omission, it necessarily follows for him to commit the sin of commission. Ang tao nga sayod sa angay nga buhaton, apan wa siya mobuhat. Kaya lagi nahadlok. Nahadlok siya because gusto nga magluwas ang kinabuhi. Nagingon ni San Mateo. Nga ang gusto nga maluwas ang kaugalingon, kawad-an hinoon. Apan ang dili mahadlok nga kawad-an siyang kinabuhi, makabaton og kinabuhi. Kinahadlok si Pope Francis nga kawad-an siyang fans, kawad-an siyang mga supporters sa simbahan. Even there are some press that they do not preach the immodesty in the church. Dili nila sawayon, dili kurian ang immodesty in the church ngano kay nahadlok nga wala nay manimba. Wa na ni musud sa mga offering. No. Saint Matthew nag-ingon nga mianhi ako dili pagdalag kalinaw kun dili espada. Meaning, bisan pagsud sa imuhang family, bisan pag-immediate nimo, but you have to stand firm to correct an error. That is for the purpose of conversion. There are two ways nga makasala ang tao insofar as action is concerned. The first, sin of omission. Are we not aware na most sala sa kalibutan, sin of omission? It is a sin against time. Sala batok sa panahon. Why? Because there are several opportunities nga buhaton kini apan wa buhata. So sin of omission. And then after that is the sin of commission. Unsa ang sin of commission? Nia sa James, Santiago, chapter 4, verse 1 to 5. Unsa ba ang giingon ni Santiago?
Mao kini ang sala of commission. Sala sa pagbuhat sa dili angay nga buhaton. And out of that, all of these are defined the classification of sinful acts subject for penalty under the revised penal code ug uban pang mga penal laws on land. And so mao kini ang mga sala sin of commission entitled pagpakighigala sa kalibutan. You make this world a world of inseparable friendship for the human satisfaction on earth. Unya, pagpaghigala sa kalibutan, the result is to love the world, to love the created things, forgetting the Creator. Between man love to his Creator, man prefers to love the created things. Tali sa gugma ngadto sa magbubuhat, ang gihigugma mao ang mga butang binuhat ug mao kini hinungdan tinubdan sa pagpakasala, pagpakihigala sa kalibutan, kay gihigugma ang mga butang binuhat hikalimtan ang magbubuhat. It is betrayal to God. And so unsay panghangno ni St. James Santiago? Unsa bay hinungdan sa inyong panag-away, panagbingkel, dili ba ang inyong mga lawas nung kaibog? Sa panagsumpaki sa sulod ninyo, gusto kamong manag-iyag mga butang. Unya kay dili man ninyo maangkon, bot kamong mupatay. May gikaibkan kamo pag-ayo, apan wala ninyo kini makuha, busa nakigbingkel ug nag-away kamo. Wala kamo makabaton sa inyong gitinguha, kay wala man kamo mangayo niini sa Dios. Og sa dihang nangayo kamo, wala kamo hatagi, kay dautan man ang inyong tuyo. Nangayo kamo aron lamang sa pagtagbaw sa inyong mga lawas nung kaibog. Wala ba kamo masayod nga magpagpakigigala sa kalibutan, mao'y pagpakig-away sa Dios. Making this world a friend, or having an intimate relation with this world, is making God an enemy. In other words, it is a violation of the moral law on loyalty. Nga naman, kay kung ang tao hunahunnaon niya, mao lang ang kalibutan ang mga butang, o kahaayang relation sa si katao durot sila, bisan pa mahitabo nga dautan ang gibuhat, even bad, even immoral ang gibuhat, sigig ka na, depensahan ka na, bisan against God's will, God's plan. It is loyalty to human being. It is loyalty to human being, but disloyalty to God. And that's the very reason. Now, on this issue, when Pope Francis was asked, what's your stand on the gay couples? The answer, who am I to judge? He refused sin of omission instead of correcting. Number 2, the result is the following sin of commission. Unsa bay sin of commission? For doing what is not supposed to be done. Ug unsa man gibuhat sa Supreme Pontiff? Unsay ang gihimo? He endorses to have those laws to be passed by the Congress or the legislative departments of the governments of the world for the purpose of civil union. Nga ang mga nasod sa kalibutan mo pasarog mga balaod nga maghimo legal ang same-sex marriage. Ug unsa bay mahitabo kung legal kana? That is following what is practiced in his continent, the sovereign America, na adya ang Argentina, kana nalunok niya ng same-sex marriage. Ang North America,
na mao gihapon nalunang din ang mga balaod sa same-sex marriage. English countries, English continent, ang Europe, niya na usab nalunang niya ng mga balaod sa same-sex marriage. English gihapon diretso na sa Oceania, diha sa Australia, sa New Zealand, nalunang gihapon niya ng balaod nga same-sex marriage, balaod sa mga gobyerno. And he has that influence because he is the head of state, head of the government of the Vatican State. And when he pronounced that in his capacity as head of state, it is inseparable being the head of the church as the Pope. And so, pag-ingon niya, nga mao ka na, maghimo ng same-sex marriage, mahimo ka na, that's terminology, civil union, unsabay nahitabo. Nalunang nalawgaw ang tibuok kalibutan. And for that action, for that pronouncement, question, sibo ba ka na sa pagtulunan sa Diyos? Ang ihang gitudlo, ang ihang gideclare, is it in accordance to God's law? We have discussed violation of divine plan, violation of divine will, violation of divine laws, violation of moral law, violation of the law of nature, violation of the very purpose of the foundation of the church, sanctification, violation of the law, moral law on sanctification. And for that, the sin of commission. James chapter 4, verses 1 to 4. Now, unsa may giingon ni San Mateo? Ang tao nga mao hinungdan, nga makasala ang iyang mga sakop o ang mga bata, mas maayo pa higtan ang iyang liog o guyuron kini o gibanlod ka na, kaysa makaunong ka sa pagpakasala ni ining mga bata. Talking on sins, because we digest on sanctification, holiness, this is in honor of the saints, mga santos. The degrees of sin. Unsa ba ang degrees of sin? Degrees of sin, ang levels sa atong sa pagpakasala. There are 3 degrees of sin. The first is the sin of thought. Sa huna-huna pa lang, wala pa kita musulti, before we speak, before we act, we can commit initial sin is within our mind. Before we act, before we speak, it is the commission of sin of thought in our mind. In the book of Matthew, si San Mateo atong paminawon. In the book of Matthew, chapter 5, verse 28. Ang usa ka tawo nga nakakita sa usa ka babae, unya maot na ang iyang huna-huna, he commits the sin of adultery. Niya kana sa Mateo chapter 5 verse 28, that is the sin of thought. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mo tan-aw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na siya sulod sa iyang kasing-kasing. The sin of commission, the sin of thought, because of violation of the moral law of purity. Ingon niya na, sin of thought. And so, ikaduha is the sin of word. Unsa bay sin of word? Sala sa pulong. Minawon si Santiago. Si Santiago 3 verse 6. Ang di sa kalayo, kini mo'y usa ka manghilad nga kalin sa tong lawas og nagbuling sa tibuok lawas og nagpasilaob
sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa imperno. Sala sa pulong. So ingon niya na, the word makasunog ka na. Makasunog ka na sa tibuok lasang. And so, when the head of the church declares nga mao kana ang buhaton, sunog tibuok kalibutan. Agmahitabo nga ang Sodoma gisunog sa Dios. Sodom and Gomorrah was destroyed by God by fire. And that would possibly happen in this world because of the sin of word declaring that Sodoma, Gomorrah sinfulness. And the third level of commission of sin, sin of action. Unsa ba giingon ni San Pablo? Sin of action. That's in Galatians chapter 5, verse 19 to 21. Unsa ba giingon sa Galacia kapitulo 5, versikulo 19 ngadto sa 21? Kay mga buhat sa lawas mailaki ni, sa tawhanong kinaiya mailaki ni. Nagkadaiya nga mga buhat sa tawhanong kinaiya. Mao kini ang giingon 19 to 21. Apan kamo mga igsoon gitawag aron magkapatun og kagawasan, apan ayaw himuan yung kagawasan nga pasangil aron magkamo maghari kaninyo ang lawas nung kaibog. And so kung mahitabo ka na nga mo'y maghari sa tao, bikas sa pagpakigigala sa kalibutan, loving the earth more than God's. O niya, miingon, sayon kaayong pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas. Pope Francis knows. What are those activities between same-sex? Dili ba makighilawas? Is he ignorant of that? He knows it. And he knows that's illegal, that's immoral, that's contrary to the teachings of the church. And yet he did not correct. Instead, unsa ba? Make it legal. And it is condemned by St. Paul, chapter 5, verse 19. Hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon man pagsimba sa mga Diyos, pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbigil-bingkil, kasi nakapungot ka kung pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, manuyangon sa lawas nung pug. No self-control, no fortitude, no chastity. And no, kini mo'y mahitabo. The sins of commission, and yet being uploaded and even blessed, gipanalangin na. That is the violation. And where is then the sanctification? Do you think nga through civil union as inspired by Pope Francis, mahimo kining santos? They will become saints o santil mo ang resulta niini? Ingon niya na ang mahitabo. Going right by the driver, the Supreme Pontiff. It's no longer moving right, but it's moving left. It's moving left. And so, it is a violation of the purpose of church foundation. And so, unsa bagay di ay ang tumong sa simbahan? Ang tumong sa simbahan atong paminawon si San Pablo. Saint Paul mi padayag diha ngadto sa iyang sulat ngadto
ni San mao ang gitawag og integral salvation ug kana ang gipadayag sa Second Plenary Council of the Philippines. Unsa gipadayag sa Second Plenary Council of the Philippines? Ug ingon man sab giklaro gitin-aw ni San Pablo. The purpose of the church is for the integral salvation. 1 Timothy chapter 2 verse 4, 2 Timothy chapter 4 verse 5. Unsa ba according to the Second Plenary Council of the Philippines? It is the salvation, both body and soul. If your soul is saved and then mamatay ang tao, he will become a saint. Saint and a member triumphant, tua sa langit, santos. But if ang tao buhi, nagmasantos, body and soul, that is integral salvation, buhi nga santos. And that is the effect ni ining buhi nga santos, mao ang fullness of God's kingdom on earth. Our mission, mao nga muhingpit ang paghari sa Diyos din sa kalibutan, the fullness of God's and Revelation chapter 20 verses 1 to 10. That will be the product, the output, the performance of the church authorities making us all buhi nga mga santos, living saints, o dili kay mahimo kita nga mga santilmo dinhi sa kalibutan. And if the objective, the line of thinking of the Pope, he may be governed by this Illuminati, kinsay nag-govern ni ini, globalist, if he is controlled by the Americans, save the church. The address, mao ang Philippines. The Philippines, the original name of fear. The Ophirians, mga anak ni Jokstan. Jokstan, mga kaliwat anak ni Eber. Eber, mga kaliwat Hebrews. Therefore, we, the Ophirians, are the Hebrews. We are the Hebrews. Mas maguwang pata. We are elder than the Israelites. Because Israelites, 22nd generation, si Jacob, whereas si Ophir is 70 kita Ophirian. And we are Hebrews. Sila usab, mga kaliwat ni Pilig. Si Pilig igsuon ni Joktan. Kaliwat ni Joktan. Si Pilig, ang mga kaliwat down to Abraham. Downward, 20th generation si Abraham. 22nd si Jacob o mga Israelites. Mga Hebrews sila. We are Hebrews. Elder than the Israelites. And therefore, since we are the original Hebrews, it is the right of the Ophirians, the Filipino people, to stand firm, rescue the church founded by God. For us all to become saints. And therefore, the question is, on this issue for the sanctification of the church, because of the violation of the very purpose of the foundation of violation of Jude Pope says
We pray to our Mother Mary, Birhin sa kasilat, sidlaki ang among salabutan, sidlaki ang dalan namong gilaktan, sidlaki ang tibuok kaliputan. Amen. We will pray. Santos, Santos, Santos.